mga kaigsunan o mga mahal lamang tigpaminaw ni Ito Ragaron ano na programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kiniang tulumanon mga lagit tong lamdag sa kinabuhi o kami mga panginaot kung taanin kamo na sa kabaskog sa inyong mga panglawas o na kapagpalo na sa inyong tagsa-tagsa kanamutangan para magamit nato nga ng kini nga uh, pagtimbang-timbang nga uh, kining mga maturan gitulo ni Master Kanamo padayon sa mga among gitulo kaninyo uh, mga kamatoran nga makapaghatod sa tao sa kaluwasan ang mga pagpamato ni sumwala lamang sa mga nakasulat sa Biblia kung may basahon man nga referensya gamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia o imuon nga kini mao na ang Biblia o ining tungura ang mga mainitong pagpangamusta na makiiksonan sa nagkakalalaing mga dapit karon na binasa PBC compound sa inyong pagsunod. Kumusta ka rin O sa mga chapter president, diin ka ang nag-abaga sa inyong giangkon ng mga radio station sa maong dapit para maialagad ka rin maong programa. O dili nato itong nga ining atong paabuton karon nga katiguman tuod kay sulod sa usa ka tuig aduna may tulo ka hugna nga panagtigom ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29 ug sa kaliukan usab nato may tuod sa Visayas Palace reconstruction padayon nga pagkana nga binulan para sa atong mga paghatag niya na para niya na sa maong pagpahigayon o pagpahalo na. No? Og din karon baga pa ang kauban pang ibang hilista o ministro. Kini usab si Brother Dibs Risaba Nangumusta kaninyong tanan mga kaigsonan? Og ihatag ko pagkamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kaiglaan og mga kaigsonan? Kini usab si Brother Ronald Kanyaban. Og ning higayon na ihatag ko kabos pagpaila pa sa kauban pag-ebanghelista o ministro. Kumusta o may pagpatalinghog usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon, Ibanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, magiguban o kaninyo sulod sa usakatlak na nga paghatod sa mga kamatuuran. O ang programa sa PBC mabati na kini sa 25 na mga radio station, Visayas o Mindanao, mga kaigsonan. O din hinining inyong pagpatalinghog din sa RPN, Dixkio, Tileradio, Cagayan, City, mabati ang programa Alas 12 ngad to sa ang tag na sa kahaponon. Pag makita usab kini sa Parasat Cable TV sa TV5. O niya live usab sa Facebook mga ng programa. o makita usab sa YouTube. Doon ay pagsubli sa programa o replay mga kaigsunan. Matagad lang uh, Merkulis o Biyernis. din hinining maong sibihan alas 10 ng to sa alas 11 ang tag na sa kabuntagon. Usab, atong hatagan, og sab atong gihatagan og panimbaya usab ang mga kaigsoonan nga nagapaminaw din hinining maong sibihan sa uh, DXGM 95.91 FM Botuan City din gi uh, suportaran sa mga kaigsoonan upos sa pagdumala sa chapter president sister Leonarda Cano. Ingon maong sab dinhi sa DXCY 100.1 City FM dinhi sa Bayugan City ang programa alas otso ng ato sa uh, alas nabi ang takna sa kabuntagon ng masubli alas singko ng ato sa alas ayas ang takna sa kagabiyon niyong sab gidumalahan sa mga kagsunan uh, nila ni Hernanita Ortiga Og sa tanan ng mga kagsunan ng nagasudong kanamo via Facebook Live labi na din sa uh, tinipong bansa sa Amerika ang among mga pagpangumusta o pagpanimbaya kaninyo din sa uh, Blackport uh, New York nila ni Sister T.C. Kolihat o ni Sister Lili Kulihat Peterson Dini Osam Sa Oklahoma United States of America Ni Rizal Barbosa Samuramos Graham Og Dini Osam Sa Tennessee Sa West Virginia Sa Maryland Og Sa Alabama Nila Ni Lan and An Justina Amakitan Hermias Family Ni Miguel Hermias Ni Huanito Hermias Junior Ni Julaila Hermias Harrison Alegriano Hermias Charmina Hermias River Lilita Hermias Barton og ni Brother Nicodemus Nicky Hermias nagasudong sila via Facebook Live. Dinusab sa San Francisco Agusan del Sur, mga Ambrose Gerano family. Dini sa San Francisco Agusan del Sur, Brother Demokrito Badino og simong pamilya. Dinusab sa Butuan City, Brother Demetrio and Marina Hubay Campado. Dini sa Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jiri Kila. At ang ni Brother Derwin Mangalos og sa inyong kapika sa Rosita Ko Mangalos. Dinis Cleveria, Brother Freulan Angina Faktunanan Mangalos. Linius Sam, sa Lipa, Batangas, Brother G.C. Salazar at sa kanyang may bahay at sa kanyang buong uh, pamilya. Sa so, tanan ng mga kaigsoonan, sunod sa MBCM Compound, ang katong mga ang mga salesman, ang nga nagpatalingong sa programa kalakip kamu sa among mga gipanimbaya. O gaya itong gustong magpadangat sa mga pangutana, itiks lang sa numero nga makita sa inyong mga screen sa cellphone or sa TV5. Ang numero maukini, 0917-811-8882. O sa pag sa tema, mga kingsunan, balik ko kang ka Reverend Charlie. Mga mahal lamang tigpaminaw, nining tungura karoon atong Atong tema, uh, tema nga hmm. pagtubag sa pangutana ni Nilo Hudelia sa Valencia Bohol. Atong display ang ang uh, mga pangutana bradron. Okay, akong basahon ning ang text message from Nilo Hudelia Valencia Bohol. karon lang ko nakahuna na og balik sa pag kay bag-o pa mi naka move on tungod sa yuta nga amo untang paliton naalang ko'y ipangutanan ninyo kung unsay inyong ikasulti aning katulik nga niangkon sila ang tinuod basi sa history o Biblia na amangod sila daghang dokumento labina sa history nga nagtudlo nga ang katulik giyod maoy gitukod ni Kristo sumala sa Mateo 16-18 so, maumangod na mga uh, gipanghambog gamit niya nga termino no sa iyang gitik si panghambog sa mga CFD kung Catholic Faith Defenders nga kung o tingkayon gyud base sa history o uh, Biblia sila daw ang nakunik sa mga apostolis labi na si Pedro nga ilang giisip nga unang uh, Santo Papa Paliyog pasabta in taon ko brad kay murag nisamot ang akong kalibog aning puntuha Manghinaot ko nga inyong hatagan og panahon ang akong mga pangutana. Thank you. Sa pangutana higala nga imong gibuhian, wala kami niini, ini, dili kami mga mahal nga tigpaminaw ang nagisgot nga ang mga kipanghambog daw kuno sa Catholic Faith Defenders. Ila man ang katungod higala. Mm. nagtuo kada usa wala may pagtulunan garon nga moingon nga dili tinod pero matod pa nimo nga sila gyud mao ang gitukod ni Kristo tungod kay base sa history lugar o sa Biblia na sila mga dokumento niya na nga mga history o labi na nga matod pa nimo nga sila mao ang nakakunik sa mga apostol gikan sa kang Pedro nga giingon giisip nga nang papa sa Roma lugar munya moni ilang mga kutay nga gihimo nga pagpamatuod busa matud pa nimo palihog pasabta in taon ko brad kay mora magmisamot ko kalibog nining puntuha hmm. kini ni ang og moingkag na ka imong manggihunahuna kung asa man ang imong gihunahuna nga pagtuo nga usaho nimo mupukus man ka para dili ka malibong. Ong imo man galing nga gikumparar ani eh, sa pagtulunan sa PBCM nga naa kami sa kapanawnan sa Espiritu Santo. Kining among mga punto labi na sa mga pagtuon nga gihatag na namo. Nga nabahin sa tulo ka dagkong panahon nga ang unang panahon adunay pag-isa og bandila si Hiuba unya si Kristo po ingon nga bandila o nining panahon po garon sa si Espiritu Santo. Ang labing suhito igala nga kung magamit ta og history o dokumento, ang mga kasaysayan o history sa mga tinunan sa atong ginong su Kristo, o ilabina sa mga kasaysayan diha sa maong nakasulat sa Biblia, mo na ang historic valid dokumento. Wami lalis o magisgutag mga dokumento nga giingon na namo nga kung magamit may dili kaso sa Biblia pero mo kuha kitag sa ang balido nga mga tan-aw ni mo higala kung asa kining imong gisgutan aron dili ka malibog ang kasaysayan nga nagasulat si Lucas kay siya ang responsibilidad nga nagsulat sa basahon sa buhat unsay priba ni ini Brad Ronald Ani ang priba na rin, din sa nakasulat itong sa buhat kapitulo 1, versikulo 1, din sa Biblia nga SD kung matatak si Binti Adventist Holy Bible. Ingunin nga itong mabasa. Sa nahauna kong basahon o tiyupilo, nagisgot ako mahitungod sa tanang butang nga gisugdan ni Hesus sa pagbuhat o pagpanulo. Atong nakita, igalang... E Nilo Hodelia from Valencia Bohol no nga niining gisgutan nimo nga naman sila gisaligan lagi nga dokumento matod pa nimo history og sa Biblia nga magpamatod nga si Kristo moy nagtukod sa iglesia onya giingon pa usab nimo nga konek sila diha sa mga apostol og si Pedro mo ang papa sa Roma no Santo Papa kining giingon ni Lucas nga sanaw na kong basahon o tiyupilo na di siya basahon. O sa kinikaimplo, nagisgot ako may sa tanang butang nga gisugda ni Jesus sa pagbuhat o pagpanunlo. O sa nagani si Lucas makatudlo niya na. Hmm. Nahain ba nga nung mapiho nato sumala sa Biblia Bradron nga kining gisgotan sa buhat uno-uno si Lucas ang nagasulat nini Okay, Re. Basahon ng po ako ang Biblia nga may tatak Seventy Adventist Church. O gari ko mabasa sa Lukas, Kapitulo 1, Versikulo 1, Ngadto sa 2. ini ang atong mabasa. Sanglit, daghan man ang nangako sa pagtagik o kaasuyan mahitungod sa mga butang na hitabo sa taliwala namo. ingon sa pagbili ni, ni kanamo sa mga tao nga sukad sa sinugdan, mga saksi nga nagpakita og mga ministro sa pulong. Oh, sa 3 oh, naman o at, um, sa 4. Atong ipadayon sa versikulo 3 sa 4 sa kapitulo 1 ng Lucas, gingon. Giisip ko maingon nga nasubay kuman sa hingpit ang kaagi sa tanan sukad sa sinugdan. Nga daw mayo kanako usab ang pagsulat alang kanimo sa usa ka mayong pagkahan ay nga asoy o labing hamili nga Teofilo aron imong maila ang pagkatinuod sa mga butang nga gikasugilon kanimo. O di matinaw nga sa bersikulo 3 naghisgot ya sa kapitulo 1 sa Lucas nga giisip ko maingon nga nasubay kuman sa ingpit ang kaagi sa tanan sukad so, sa sinugdan nga daw maayo kanako usab ang pagsulat alang kanimo sa usa ka maayong pagkahanay nga asoy o labing hamili nga tiyupilo. di nakita nato nga kining sa buhat uno-uno sa nauna kong basahon o tiopilo ako metod sa tanang butang nga gisugdan ni Hesus sa pagbuhat og pagpanulo busa niinihigala. sila di ay mao ang usa nga balido nga makapatugag ka na kung hain ang kamaturan. Na karon tungod ni ine, sila may nag-asoy, naa nila ang asoy sa mga kasaysayan sa atong ginoo Heso Kristo. O labi na sa Biblia, o ang Biblia nagtagna kini may tungod sa atong ginoo Heso Kristo, lamang ang maungtag na higala, wala lang ni Luhodilya din sa balin sa bol, ibutang nga Hesus Kristo o may ngalan nga Hesus sa mong tagna. Ay nang priba Brad Deber sumala sa Biblia. Okay, Reb, natin pagkabasahon, Reb. Kining ang Biblia nga may tatak Seventh-day si Adventist Church din sa uh, Isayas, Kapitulo 11, Versikulo 10. Mukin niya itong babasa. mahitabo ni atong adlawa nga ang gamot ni Isay nga nagatindog ingon nga usa bandila sa mga katauhan kaniya mangita ang mga nasud o ang iyang dapit nga pagpahulayan mahimong mahimayaon timan ang tahigala diri sa nakasulat na igisgutan nga ang gamot ni Isay mahitabo niya tong alawa. nga ang gamot ni Isay nagatindog ingon nga usa bandila sa mga katauhan Karon kung maghisgot gamot ni Isay nagatindog ingon nga bandila. Kini si Isay mao kini ang amahan ni David. Sumala sa nakasulat sa Biblia. Ang atong susihon ang paghatag ni Nick Puriba Brad Rone kung kinsa o tinuod ba nga si Isay moni ang amahan ni David. Tinood ka na, Reverend, huwag priba sa Biblia, Giyapon, nga may tatak 70 Adventist Church sa Salmo, sa Kapitulo 72, versikulo 20, gingon. Ang pag-ampo ni David, ang anak nga lalaki ni Isay natapos na. So, sa ang priba, nga kinisi si David, anak nga lalaki ni Isay. Timanan na to, nga kinisi si Isay, ang gisgutan sa tagna ganina sa Isayas 11:10. Si Isai amahan kini ni David. Ang Biblia dunay gamot ni Isai nga nagatindog ingon nga bandila. Sa to pa kinsa man kining gamot ni Isai? Kalaray di ay diya sa kang isay nga tukang David og sumpay pa ni David. Kinsay nagtugan sa wala sa Biblia, mahitungod kung kinsa kining gamot sumala sa Biblia, Brad Ronald. Ani Arib, ang puriba atong pagabasahon din sa Biblia nga may tatak is de, Adventist Bible. Din sa nakasulat sa Pinadayag, Kapitulo 22, Versikulo 16, ingunin niya atong tumabasa. Ako, si Jesus, mao ang nagpadala kaninyo sa akong manulunda, uban ni ining pagpanghimatuod alang sa mga iglesia. Ako mao ang gamot o ang kaliwat ni David. Ako mao ang masidlak nga bituon sa kabuntagon. O di nato, mga mahal mong tigpaminaw, mga kaiksonan labi na kanimo igalang nilo hodilya, nga nanukadiri sa Valencia buhol sa imong mga pangutana, nga nagamit na may ilang mga history, Biblia, pagkadokumento, kasaysayan yana. na, kini sab atong gipakita history na ni o kasaysayan. Kay ang nagasulat sa pinadeg si Juan Revelador. Og O ang tagna sa Isaias on si Jesus nga ang gamot ni Isay nagatindog nga ng ingon nga bandila. Gisusi nato si Isay. Kini si Isay ang amahan kini ni Haring David. O tungod kay si Haring David iyang ginikanan o aman si Isay, ang atong ipangita kinsa ang miangkon nga gamot. Si Kristo ang may nga pag-angkon sa Biblia, wailain nga mabasa. Sa bago pa gibasa nga ang gamot mao ang kaliwat ni David nga ang atong ginong Hiso Kristo. Sa ato pa, ang gamot ni Isay nga magatindog ingon nga bandila, gamot niya sa kaliwatan, laray ni Isay nga atong David o nga sa atong ginong Hiso Kristo siya di ay ang may lugar nga nagangkon diya niya na nga mao ang gamot ni isay nga magatindog o nagatindog ingon nga bandila mo ni ang kasaysayan na sundan lamang nimo kay makuha nimo ang gingon nimo nga naglibog man noon ko din ka naglibog diri ka namo o sa kanila kung imong gisundan kung naa na nimo ang desisyon una-una ah, og maayo ang among mga gipanulte. Karon, ni ini nga dugang nga, nga tag sa Biblia, gawas nga si Ginoong Kristo mao ang gitawag og gamot ni Isay nga nagatindog ingon nga bandila. Sa mong tag wala diha ibutang kay di man abilidad sa Biblia nga matag halos tag na ibutang gyud ubutang ang ngalan kay ibutang ang ngalan di na natag may lain pang tagna sa atong ginuso Kristo? Wala gaya po'y mabasa nga Iso Kristo o Yaswaman, pananglitan. Hayan ang dugang payag nga tagna, sumala sa nakasulat sa Biblia Brad Rooney? Okay, Reb. Niya, ang dugang tagna sa Biblia, dine sa nakasulat sa Sakarias sa Biblia gaya nga sa uh, seventh Adventist Church na pagbabasahon kini sa Sakarias kapitulo 3 bersikulo si 7 gingon Pagmata na o espada batok sa akong magbalantay sa karniro o batok sa tao nga akong kauban nagaingon siyo ba sa mga panon sa mari ang magbalantay o ang mga karniro managkatibulaag o pabalikon ko ang akong kamot batok sa mga magagmay so sa katagna kinireberen nga nagisgot nga dunay magbalantay sa karniro matud pa kining maong magbalantay sa karnero tao kining kauban sa Dios nga mao si Hioba unya pagasamaran daw kining magbalantay sa mga karnero unya ang mga karnero managkatibulaag oh gipakita pa sa Biblia nga murag ang espada murag tao mm. nga natulong lugar kuno hay pagmata na espada oh. batok sa magbalantay aron lugar kini nga magbalantay di takabuot sa Dios sa pamaagi sa pag istorya pinangig balon nagtag na pero nganong mapiho na to kini tungod kay ang tag iya sa katumanan sama sa giingon na namo nga ang nasayod sa sulod sa panimalay dili ang silingan sa mong balay dili usab ang nanong balay kun dili ang tag iya sa balay o ang sa pamilya sa balay panangletan, kay pamilya sa balay o tag iya sa balay ikaw uban sa mong asawa o mga anak tamo lamang na niya ng balay at inyo man ang balay busa ang tag-iya sa balay kung ba pa balay kining sa Carias 36 City siya ang mupadeg nini nga natuman na niya mao ang atong Ginoong Kristo hain ang priba nga gitkutlo ni Ginoong Hesus Kristo ang sa Carias 36 City nga siya gyud ang katumanan nini Okay, Reb. Nati, pagkabasa nga Biblia, Reb. Kining may tatak Seven day Adventist Church din sa uh, Mateo, Kapitulo 26, Versikulo 30, ngadto sa 31. mo kini ato mabasa. Og sa nakaawit sila o sa kaawit, sila na sa bungtod sa mga ulibo. Unya si Hisos miingon kanila, Karong gabhi una, kamong tanan, managpanibog tungod kanako kay nahisulat kini nga nagaingon oh, mo kini ang gikutlo dito sa Sakarias 3 pagasamaran ko ang magbalantay o magakatibulaag ang mga karnero sa panon o nakita na higala nga katungtag na sa Sakarias 3 City. gisulti sa atong ginungso su Kristo nga samaran ang magbalantay ang mga karnero magkatibulag sa Sakarias 3 iya yung gisgutan nga karong gabi una sa so, akto na nga natuman kamong tanan giingnan ni ang mga tinunan managpanibog kay naisulat man kini nga nagan pagasamaran ang maong magbalantay og magakatibolag ang mga karnero sa panundi natuman kana niya pero tungod kay siya man ang nakasulat niya na kung basahon ang Balikan ta ang Sakarias Tracy City, Brad Deber, bro, kung basahon nato sa ubang hubad, giyon sana na pagsulti og para pa matunan na to, nga matinaw sa mga nagasunod ka nato. Karon. Okay, Reb. So natin nga Biblia, kining English Standard Version nga Biblia, din higyapon sa Sakarias o Zechariah Chapter 13, verse 7. Mo kini ang atubabasa sa mga uh, translation. Nagyayon niini. The shepherd's trap. Mo kini ang header. mo kini ang Awake, O sword, against my shepherd, against the man who stands next to me, declares the Lord of hosts. Strike the shepherd, and the sheep will be scattered. I will turn my hands against the little ones. Ko atong hubaron sa sibuan reb. nagaingon na nini, pagmata o espada, batok sa akong magbalantay. Batok sa tao nga nagbarug, sunod na ako. meningi ingon dito sa English nga, against the man who stands next to me. Nagingon ang ginoo sa mga panun. Mo ka na ito mabasa, Rebis, hindi lang takot ito. Nakita nato, nga kinindihan sa Karyas 3C City, sa English Standard Version, nga naghisgot na sa laing pagkasulti pero tumong sa atong Ginoo Hesus Kristo pagmata o espada batok sa kung batok sa tao nga nagabarog sunod nako next to me musunod ay ni, gikan kang hiubahigala o kang yawe musunod ay ang atong Ginoo Hesus nganong mahimomang makasunod ang atong Ginoo Hesus kaysa sinugdan dili Hesus Kristo kung dili si Yawi o kung hihuba. Pero niabot lang ang kapanahonan nga nga nung musunod na ang kapanahonan sa atong Ginoso Kristo base sa kasaysayan sa Biblia o history sa Biblia o sa Biblia mismo. Tungod kay ang pagwali ni Yawi o kung dili kini magapadayon. Adunay pag-cut niya na. Onsay po sumala sa tagna sa Biblia, Brad Ronald. Ani Arib, atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak is di eh. Dini sa nakasulat sa Jeremias Kapitulo 31, Versikulo 31, ikama na to sa 34, ingunining atong mabasa. Ani Akaron, ang mga adlaw maabot na nagaingon si Hiuba nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda 34 og sila dili na gayod magtudlo ang tagsatag sa katao sa ingsig sigkatao o ang tagsatag sa katao isuon sa ingsoon sa pagingon. Ilhon mo si Hiyoba. Bisag din atakot Mokini ang katarungan nga gisulti na sa Dios dito sa katawang Israel nga nagbuat siya og bagong tugon. Nga kining tugon na lahi, kini nga tugon na kung maghisgot nagbag-o. Kay ang maong bagong tugon gipahigayon o gipailuna na niya sa pagsulti dito sa Israel nga moabot yung panon nga dili na gayud sila magtudlo ang tagsa-tagsa katao siyang isig katao o ang tagsa-tagsa katao siyang igsoon sa pag-ingon ilhon mo siyo ba? Nga ang paagi sa pag-ila dili man makaila ang mga tao kung dili itudlo nga ilhon pinagi sa pagwali isugilo ni mo nga maokin ni si Yahweh o si Hiyo Mao nga kung aduna na ay pagpugong ni Ana, makita na to nga ang gisgutan sa Sakarias 3 nga doon ay musunod kanya nga gitag nga next to me sa gitawag na ganina nga atong gibasa nga Biblia English Standard Version matinaw nga katuna din ang atong Ginoong Kristo mo musunod kaniya. Busa doon ay pagkat sa kapanahonan kang Hiuba Higala o kang, kang yawe. Pero ni atong dili pa kat upon, kay si Kristo maomay sunod niya, gihisgutan sa tagna, nga ang gamot ni isa'y magatindog ingon nga bandila. Ni atong panahon na, si Hiuba maupod ang bandila samtang siya pa o sa iya pang panahon ang gitudlo sa pagwali o sa pagsugilo niya na. Hain ang priba sumala sa Biblia Braddeber. Okay, Rib. Nati pag-abasaon nga Biblia, Rib. Kining ang Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church din sa Iksudo, Kapitulo 17, Versikulo 15, mao kini okay atong babasa. O si Moises, nagpatindog og usa kahalaran, ug iyang ginganlan kini, hihubanisi. Na kung basahon na to sa footnote, ang kipasabot ni hihubanisi, Siyo ba akong bandila? Ano'y nakita nato? Mga mahal lamang tigpamina o mga kaigsonan, labi na kanin mo higala. Nga ni higalang Nilo Codilla. Gusto kag dokumento, history o Biblia sa mga lugar sa gisgutan sa mga Catholic Defenders, niya din ang kasaysayan nga ato nang nakita. Nga sa unang higayon, sa wapa mo sunod, ang gitawag og gamot ni Say nga mao ang nagatindog ingon nga bandila nga mao nga atong gino Kristo. Si Hiuba, maupod ang bandila sa kapanahunan sa unang hugna. Gitawag siya Hiuba nisi kon si Hiuba akong bandila. Imautoy ilapod nga gipadayag ingon nga pagpakayab sa pag butyag ni anang pagpahibalo sa pagtulo nga si Hioba maugyod na ang ilang giwale. ug ang priba ni nga si Hioba gyud mao ang ilang giwale nini Brad aniya ang priba reb atong basahon ni sa Biblia nga may tatak SDA Dini sa nakasulat sa Deuteronomy kapitulo 32 bersikulo 3 ug 4 ingon ni ning atong babasa. kay gamantala ko ang ngalan ni Hioba Pagadakuon ninyo ang atong Diyos ang bato ang iyang buhat hingpit man. Kaya ang tanan niya ng mga dalan, mga matulid, yo sa pagka matinumanon o walay kasalanan, siya matarong o matulid. O oh, tanawa, nga sa panahon pa kang nise ni si, nga siya mao ang bandila sa panahong Israel, o hugna sa panahon. Atong nakita nga gimantala ang ala niyo ba, ipadako nila ingon nga pagmantala pagpakaib armailhan kini nga bato nga mao siyubang nga dios sa wala pa ikat up nga dili na itulo ang iyang ngalan og tungod kay kini higayuna o ni anang panahon na siya ang giwali dili ang espiritu santo dili ang atong ginoong hiso kristo og ni hugnao sab nga siya ba mo'y giwali mao may bandila nga giingog hihuba nise si hiba ang akong bandila matod pa sa basahon sa Iksodo. nakasulat nga gibasa ka ganina sa basahon sa Exodo matinaw nga ang pagpakita dia sa disitikin si labi na sa putnot matinaw nga hiuba ni si nagkorugan nga si uba mao akong bandila mao nga si hiba pod gitudlo sa ilang kapanawnan sa makang Moises, yang kauban nga propita, si Isaias nga kana si Hiuba Nise ingon nga ilang bandila mo na ang ilang kaluasan og ang priba niya na brother, sumala sa Biblia okay ang priba basahon ako sa Biblia gyapon nga Seventy Adventist Church din sa pahayag ni propita Isaias sa kapitulo 43 bersikulo 11 gingon ako bisan ako Mau si Hiuba o gawas kanako wala nay manluluwas. Oh. Nakita nato nga si Banise, mao ang ilang manluluwas. Mao tong ilang giwali. Pero kay miabot man ang panahon, nga gikat up ang pagtudlo na sa kala niyo ba sa pagpaila. Mao nga kung gikat up man, do na nay gipadala katong giingon sa Sakarias 3 City sa gitawag og English Standard Version nga next to be na isunod ganiya katong samaran sa espada nga mao ang magbalantay nga atong Ginoo Hesus Kristo nga ang mga kanero mga kun siya samaran muna siya ang musunod sa atong ginong hiuba nga gitawag og bandila hiuba ni si mo gawas siya nga gitawag sa tagna pa og gamot ni Isay nga nagatindog ingon nga bandila di ba matinaw kung atong At sundan kining kasaysayana sa dihang natuman na niabot na ang maong magbalantay nga sunod kang hiubang ang masamarang. unsa na day pagpamatuon kay di naman itudlo ipaila ang ngalan ni hiubang si ba pag abot sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo nga na, sayod na sila nga miabot na ang gamot ni Isay nga mga tindog ingon nga bandila Katubang bandila nga hiho banisi mo ilang gipadeg sa ila ng hugna sa ikaduang panahon padron. Dili reverend, ang balikan nato pagbasa ang Biblia sa 70 Adventist Church ang Jeremias kapitulo 31 bersikulo 34 niya gingon. Og sila dili nagayod magtudlo ang tagsatag sa katao so sa iyang isig katao og ang tagsatag sa katao so sa sa so pagingon ilun mo siya ba kay sa tag na daan sa Jeremias, gingon naman nga dili na itudlo ang ngalan ni Hiuba. Pag abot sa kapuli ni Hiuba, katong gingon nga aman next to me, nga gitawag magbalantay sa karniro nga sa pagsusi na ito, mong atong ginawong Isu Kristo, sa pagpamatodan sa mga apostolis, ilang giingon nga katong kapanahon nila, kapanahon na na sa atong ginawong Isu Kristos sa ilang pagmantala. Ang priba, basahon ako sa Bibliya Gapon ng 70 Adventist Church sa pahayag ni Apostol nga si Pablo dinis Roma kapitulo 3 bersikulo 26 gingon. Kini Maui pagpamatuod karong panahon na. Amo ni pahayag ni Pablo nagpamatuod na sila sa ilang panahon gingon ya karong panahon na nga siya matarong og nga siya magamatarong sa tawo nga may pagtuo kang Hesus. Oh. Di ba matin ang higala ang kasaysayan nga kini mo pagpamatod garong panahon na nga siya magamatarong sa tao nga may pagtuo kang Hesus. Sa to pa karon kini mo pagpamatod garong panahon na pero katong ni atong panahon ang ilang gipamatod si Jehova o Hiyubanise ang bandila. Unang nakigikat up naman ang pagtulo sa ngalan nga Jehova ni si mao nga mo atubang nasab o gamot ni Isay nga magatindog ingon nga bandila. Mo nang pang, Abot na sa tok mga panahon, uh, gawas na ang giingon sa aman next to me, mm. stand next to me, magatindog sunod ka na ko, ilan ang gipamatuod ang katung sunod na sa kang iho ba nisi. Mm. Nga mauna ang gamot ni Isay, nga magatindog mm. ingon nga bandila. Pag-abot, siya na mapod ang gitudlo nga maoy manluluwa sumala sa Biblia Brad Deaver uurib si Ginoong Isu Kristo na usab. Din he sa kining Biblia nga may tatak sa day Adventist Church atong pagabasahon din sa Lucas 2, versikulo 11. Nagaingon ini. Kay alang kaninyo, nataw karon sa lungsod ni David, ang manluluwas nga mao ang Kristo nga ginoo. Oh, di, nakita na nga dili na po si Hiobanisi ang manluluwas kung dili ang gamot na ni Isay nga magatindog ingon nga bandila higala. Niining imong pangutan karon nga naglibog ka, aning among gisgutan? Siya rog i nimo ni Galibog nga sultinato ang kasaysayan? Hmm. Now, history ni. Unya, dokumentado po ang Biblia mo'y nagpamatod. Ang mga propita o ang mga tinunan sa atong ginong su Kristo. Karo, kaya niabot naman ang gamot ni Isay nga nagatindog ingon nga bandila og siya naman ang manuluas simpre sa tanang dapit siya gyud ang giwali kay siya man ang manuluas ni anang panahon na nga pag-abot may priba ba Brad Ronald Aniya aduna gitay priba na rib og atong basahon dinhi sa Biblia nga may tatak dinis eh. dinhi sa nakasulat sa Kulosas kapitulo 1 bersikulo 27 hangtod sa 28 ingon ini nga atong mabasa Gibotan sa Dios ang pagpailang to kanila sa kadako gayud sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil. Ang tinago nga si Kristo anaa ka ninyo ang paglaom alang sa himaya siya mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diha kang Kristo. Oo. Oh. Atong nakita nga giwali na nila ang atong Ginoong Kristo sa tanang dapit. nganuman kay mao man ni pagpahigayon nga gituman na nila nga imbis sa unang panon si Jehova ni si o oh, Jehova si ang bandila may giwali gikat off naman to di ang ilang giwali katunang nang nakatagna nga balikan nato ang tagna bradron ang nakatagna na puli kang hiuba nga ang gamot ni Isay nga magatindog ingon nga bandila. Okay, balikan nato ang tag na sa Biblia ng uh, Adventist Church sa Isayas, Kapitulo 11, yes. si Versikulo 10 sa uh -huh. Isayas. Okay na yan, mabasa na to. Og mahitabo ni itong adlawa, nga ang gamot ni Isay nga nagatindog ingon nga usa ka bandila sa mga katawan kaniya mangita ang mga nasod o ngiyang dapit nga pagkapahulayan mahimong mahimayaon. Muna ni ang giwalis sa tanang dapit mm. ang gamot ni Isay. Pero ang pangutana din hiniining kasaysayan sa Biblia o ang history sa Biblia ng mga kasaysayan sa mga tinunan, mga propita man o mga tinunan sa atong ginong su Kristo. Ang pangutana kay gipatindog o gipakayab na Manila pinagi sa pagpadeg pagwali ang kining gamot ni Isay nga magatindog ingon nga badila giwalis tanang dapit ang pangutana bradron kini bang pagwali nila sa gamot ni Isay nga mao ang nagatindog ingon nga bandila puli sa atong ginong hiuba nga gitawag og hiuba ni si nga si hiuba mong bandila kay cut off naman. bang pagwali sa bandila nga mao ang gamot ni Isay nga mao ang atong ginong si Kristo. Padayon ba ni Barroso? sa kasaysayan sa Biblia nga gitulo sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo. Ang tubag reverend dili og matindaw kayo ang kasaysayan nga nakasulat sa Biblia nga sama sa kang hiuba nga gingon pug bandila nga gimantala siya pero wala magpadayon ang pagmantala na cut off mo nang hinungdan nga ni nga atong Ginoong Kristo nga gitawag usab og bandila sa tagna ni propeta Isaias gipahayag usab sa tinunan sa atong Ginoong Kristo nga mao si apostol nga si Pablo nga ang pagwali sa ngalan ni Kristo dili magpadayon Mamotong kay matod. gitawag og gamot ni o ingon nga bandila oo dili pud magpadayon rin kay matod pa ni Pablo dili hingpit og katoy mawala basaw nako niya tay Biblia nga gitawag Biblia ang Katoliko may balita Biblia usa ka version at ang iplas sa screen ang maong uh, hulagwise Biblia nya ani ko mubasa sa pahayag ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 versikulo 9 og 10. Mo ang kasaysayan nga na-record ba no, mm. di ba? Oh, tinuod kana. Yeah, Niya ako nako gingon. Kay ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, hindi pa himpit. Pero kun ang himpit abot ang di himpit magataliwan. Higa lang nilo Hodelia. Mm. Matikdi nga ang gisaysay ni Apostol Pablo nga kauban ni Pedro nga giingon nimo nga nahimong Santo Papa si Pedro nakakonek sila diha sa mga apostol ang pagtulunan o niya si Kristo ang nagtukod niya na niining bahina pamalandungi ang kauban ni Apostol Pedro nagingon sila ay nasayon tungod kay o sa sulod pa sa panimalay sila ang kapamilya diyan niya na ang pagwali kay ang kahibalo daw ang pagwali sa pulong sa Dios nga gihatag daw sa ila kanang ginbugay gihatag dili pa daw tumao ang hingpit may hingpit pa nga mupuli niya katong dili hingpit nga pagwali sa pulong sa Dios mawala pa daw kuno to hmm. atong At sundan badron kay siya may nagsaysay ni ining kasaysayan na o history si apostol nga si Pablo o, o niya kita hmm. naggamit nagamit sa kasaysayan sa mga tinunan og ang dokumento sa history mao kining Biblia tinuod kana og ang pagpasabot ni Pablo mahitungod sa pulong sa Dios nga ilang giwali nga dili hingpit nga mawala pa mawala pa na ini sa hingpit gipahinungod na pinagis pagwali sa ngala ni Kristo. basahon nako sa mao gyapon nga Biblia rib ang Biblia nga maayong balita Biblia Catholic edition uh, sa pahayag ni Pablo's Roma, Kapitulo 10, versikulo 17, ingon gani ang pagtuo na gagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kagang pulong sang Dios timan ang tamo ni ilang giwali pero matod pa ni Pablo dili hingpit og mawala kagang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo higala imposible kung imo kami gisundan kinsa mang nagsunod nga moingon nalibog man mi sa mga pagmantala o sa mga wali sa ministro sa PBCM. Kay kung nalibog ka, unya among gibasa sa Biblia, ang Biblia na naglibog dai na kaninyo. Gibasa lang namo ug dili makatarungan nun nga mintag malibog sanglit nakapakatin a karon kung ang atong ginong hiba, gitawag o gihuban ni si gitulo giwali kay siya manuloas, pero niabot ang kapanahonan nga doon ay pagkat up sa pagtulo na o sa pagwali siya ngalan doon na na'y giingon nga eman, man Next to be. aduna Ado mutindog sunod ganyan sa Sakarias 3 si musunod niya ang gitag na na usab sa on si J sa Isayas nga gamot ni Isay. Unya karon kay sa diyan ni na mawala na pod ang pagwali kang Kristo nga giingon nga ingon nga bandila kining gamot ni Isay. Nagpasabot nga kung giwala ang wali nga hiubanise na siya ang bandila napulihan og gamot ni Isay nga ingon nga bandila, may tag na di ay usap nga musunod sa atong ginong Kristo. Nga ang musunod sa atong ginong Kristo, bandila gya na. Hmm. Balikan ta ang tagna sa Isayas 11 Jis. Paliwag pagbasa Bradron sa Isayas 11 Gis. Okay. Sa SD Bible gyapon balikan ta pagbasa ang Isayas 11 Gis. Og mahitabo ni Adong nga ang gamot ni Isay nga nagatindog ingon nga usa ka bandila sa mga katawhan kaniya mangita ang mga nasod ug ang iyang dapit nga pagpahulayan mahimong mahimayaon mao ni ang tagna oh sa G oh sa nga gamot ni Isay nga sa ato nang nasusi mga ginong Ginoong Kristo. So oh. Mm. May timan an nga kining gamot ni Isay naklaro na nato nga mo ni ang atong Ginoong Kristo. Oh. Tinuod. Idayon nato pagbasa sa bersikulo 11 brethren. Okay, 11 uh -huh. ngat dos 12 ako na lang dan ilahos reverend. Hunta uh -huh. na lang nato sa pagbasa unahon ta ang bersikulo 11 sa kapitulo 11 sa Isayas. Gingon. Og mahitabo ni adtong Adlawa nga igadapion pag-usab sa Ginoo ang iyang kamot sa ikaduha. Ika-duha, kaya nakadapiun na mag God. So doon ay ikaduhan ng pagdapiun Aron, sa pagbawi Sa salin sa iyang katawhan Nga nahabilin pa Gikan sa Assyria, o gikan sa Egypto O gikan sa Partia O gikan sa Ethiopia O gikan sa Persia O gikan sa Kaldia, o gikan sa Amat O gikan sa mga pulo sa dagat Pundo sa taniyan ng hmm. versikulo ha, brother hmm. Atong timanaan, Para makita sa screen, sa mga kay galaan na Nilo Hodilia kung nagsunod siya nga igadapion pag-usab sa gino ang iyang kamot sa ikaduha but mong ipasabot bradron nga, mm -hmm. nga nakadapion na permero unya sa nakadapi on na siya permero ang katong gamot ni Isay magatindog ingon nga bandila pag magdapion siya sa iyang kamot ang ginuo sa ikaduha may ipatindog na ba usab siya, Bradron? Aduna. na. O uh, ko, ang versikulo 12 na sa pagpruiba, nga ado uh, na na siya ipatindog nga laing bandila. Niyabasahan ko sa versikulo 12 sa kapitulo 11 sa Isaiah. O siya magatindog o ka bandila alang sa mga nasod o magapatigom sa hiningin gikan sa Israel o pagatigumon ang nagapatla agikan sa Saudi agikan sa opat kakasuukan sa yuta. So, at nakita nga pagatigumon ang nga gikan agikan sa huda, gikan sa upat kakasukan sa yutan, hmm. sa diyang ipatindog na niya ang usa ka bandila alang sa manasod, magtigom sa hininginlan, gikan sa Israel. Sa pa, sa tanana, na ni ang tigom, kining ikadong pagdapiun sa ginoo, sa iyang kamot naanapod siya ay gipule nga bandila. Kaysa pagdapion niya permero, ang nigula niya na mao ang atong ginuong su Kristo, ang gamot ni Isay. Sa ato pa sa ang mugawas nga sunod sa atong ginuong su Kristo, nga mao na usab kini, ang tagna nga ingon nga bandila, nga sa atong nabasa sa Biblia, dili abilidad sa Biblia, nga ibutang ang alan niya kung magtagna. Pero, kung doon na may puli, mao na hinungdan nga mawala pa ang wali nga Kristo, Kay do na may puli pa sa bandila nga ang gamot ni Isay nga mong atong Kristo do na pay bandila nga ipatindong na pod pag -utro. kay mawala man ang wali nga Kristo higala kinsa ang puli sa atong Ginoong Kristo brethren walay la in mga moong espiritu santo og niya Biblia nga ang pulong sa si Dios akong pagabasahon dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 og 26 gingon Kining mga butanga ginasulti ko nagdaan kaninyo samtang kauban paninyo ako pahayag sa atong ginong Iso Kristo kini. Apan kung makagika na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa man puli ka na ako. Oh. Sa gikat of ang paggwali, pagtulo sa ngalan ni Jehovah Nisi hmm. Nun ay a man stands next to me. donay ay mutindog puli ka niya mo'y mutindog sa Sakarias 3 6, Naka ng si City. Na kanang si Jehovah mo, si, mo ang akong bandila. Oh. Hmm. Na ang mutindog puli sa Jehovah mao ang atong gino Yesu Cristo, ang gamot ni Isay. Eh. Karoon kay walaon pa man ang wali nga Yesu Cristo, doon na na po'y lain ang bandila, nga puli niya, nga mao ang atong nabasa, mao ang Espiritu Santo. Hmm. Sunod puli sa atong ginong su Kristo. Litra por litra na basa, pahig sa atong ginong su Kristo, nga ang magdadasig nga Espiritu Santo, ipadala sa man puli kaniya. Yeah, nga bang puli nga Espiritu Santo, Bradimer, mauna ba po ni ang manuluwas para masabtan ni Mr. Nilo Odilia nga nanukad diri sa dapit sa Balintia buon. Oo, Reb. Manluluwas o Savior sa English. Nati pagbabasa abasahon ng Rib, nga Biblia kining The Passion Translation din John chapter 14 verse 15 to 17 Mau okay kini atong mabasa Loving me empowers you to obey my commands and I will ask the Father and he will give you another savior the Holy Spirit of Truth nga kun sa Bisaya ang paghigugma kanako naghatag kanimo gahum sa pagtuman sa akung mga sugo og ako mangayo sa amahan ug siya maghatag kaninyo ug laing manluluwas o savior ang Espiritu Santo sa kamatuuran o dahuli spirit of truth busa higala makita nato matinaw nga ang kapuli sa atong Ginoong Kristo nga gitawag og gamot ni siya'y magatindog ingon nga bandila ...naanaday kita sa bandila diha na usab sa, sa Espiritu Santo nga moy atong kaluwasan puli sa atong ginoong Isu Kristo nga bandila. Mo kana ang ipatinaw sa Biblia na may gikasangkapan ba na yun? Higalang nilo hodilya para mawale nini. Ni nga, gisaysay sa Biblia. Dokumento pinagi sa Biblia. History pinagi sa Biblia. Nga, gi, gi plano. Nga, gitagna. Nga, naagay. Modala sa wale ng Espiritu Santo. Brad Ronald. Naagyo drive drib o ang puriba atong basahon ni sa Biblia nga may tatak SDA dinhi sa nakasulat sa unang Pedro Kapitulo 1 versikulo 12 ingunin e niya nga itong mabasa Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi dili kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manlulunda nangandoy sa pagsudong. Higala, aduna na na day mga tao nga magwali sa Espiritu Santo nga balita? Kinsa natuman? Sa mga ministro sa PBCM, latawa ang imong pangutana nga nalibog ka tungod kay ingon ni Anto ang sistema. Dili na mo gitubayan nga nahimobang Santo Papa si Pedro? Nakakunik ba dito? Pero basi ni ining dokumento? Kasaysayan sa Biblia. O asa na ta? Sa kaluwasan, sa Espiritu Santo, kay mawala pa ang wali nga Kristo. Kini, gibasin na mo, gipamatod sa mga nakasulat sa Biblia. O kay mga tao nga gikasangkapan magwali sa Espiritu Santo, natuman mandiri ka na mo. Gitag na ba sa Biblia? Brad Ronik, kung saan sa gipakasama ang pagwali nato sa Espiritu Santo o diin kinimulutaw sumala sa kasaysayan dokumento tagna pinagi sa Biblia. Ang mayong balita sa Espiritu Santo, Rebren Kitagna, kiniingon ng bugnong tubig o mulutaw kini sa halayong yuta. Sa to pa ang Espiritu Santo, Bradrone, gipakasamag hmm. bugnong tubig, ay kini nga balita. Tinood kana na. Mulutaw sa halayong yuta. Basahon ako ang priba Proverbio, Kapitulo 25, Versikulo 25, gingon, ingon sa bugnaong nga katubigan, alang sa usa ka giuhaw nga kalag mauman ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. So, dokumentado ang proverbio sinulat ni Haring Salomon anak ni David. Ang pagbalita din sa si Espiritu Santo mulutaw sa halayong yuta nga gipakasamag bugnaong tubig. Mao bitaw ni Higala nga gisupak usab kami sa usa sa gitawag ni si agpastor sa dugang panahon dirisa di Kide. Kide sa dipulog RPN. Unya na dugay kay mura oh, na pikina nitugan nga dili dia siya dili dia SIA pastor usara de ekonomiya ka ebanghelista. Gisulayan niya nga ginidang among wali tungod kay gipakasama ang NANG tubig ang wali sa Espiritu Santo mulutaw sa lain kini daw makalibog kay amo GIHIMU gihimo nga ang Espiritu Santo ingon nga tubig, tubig daw makalibog daw ni Ani ang pahayag ni Bendelio, pastor, kunuhay sa una sa upaw siya magtugan, pero ibanghilista din sa Iglesia Adventista del Septimo Diakon, Seventh-day si Adventist. Ilan na nga, unya ang katawanan mga kaigsona na apay, ilan na nga, gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ilan na nga, gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ha? Makalibog ba? Oh, nakita nato, higala nga gisupak niya nga kini daw kuno nga Espiritu Santo nga among giwali gihimo na kuno namo nga tubig na, kung nining paya higalang nilo hodelia nya natin aw na malibog yapon ka nya kini pong among kaakbang sa Seventh Day Adventist nalibog pud kuno siya sa amo ang wali kay nganong ang Espiritu Santo gihimong tubig pero kinsay naglibog hinonani ni kung ingon ana among sinultian dili na kami ang atong Ginoong Kristo, gi-confirm ba sa atong Ginoong Kristo nga ang Espiritu Santo ingon nga tubig Brad Ronald sa nakasulat sa Biblia nga dokumento o kasaysayan o history nga maong Biblia gi-confirm gina sa atong Ginoong Kristo rib nga kining Espiritu Santo mao gid gipakasamag tubig na tay Biblia nga ang pulong sa Dios ingon ini ang atong mabasa Sumala sa Biblia. Sa Juan Kapitulo 7, versikulo 39, ang buot ipasabot ni Hesus sa tubig nga naghatag o kinabuhi mao ang Espiritu Santo. Kumusta man? Angay ba malibog ang mga kahigalaan karon o mga kaiksonan sa pibisim o katong mga kinsapay nagapangutana nga nagsunod ni ining maong pangutana ha? nga ang Espiritu Santo gihimo namo nga tubig makalibok dili kay si Kristo nagingon nga ang buti pasabot ni Jesus sa tubig nga nagatag og kinabuhi mao ang Espiritu Santo dabi ang balita sa Espiritu Santo kay matuman man sa halay ngota molutaw ang maayong balita ingon sa bugnaw nga tubig kining balita namo sa Espiritu Santo Manang, gingon na mo gingon namo natuman ingon nga bandila diya sa among magtutudlo Master Thomas de Iunio Senior pero kay sala yung yuta man diing pagkalayo molutaw brother ni sumala sa tag na dokumento kasaysayan sa Biblia. Halayong silangan ang katumanan sa gingon nga halayota mulutaw ang balita sa Espiritu Santo nga giingog bugnaong tubig. Biblia nga the Bible, James Mopa translation, mga kaigsunan, atong iplas ang maong Biblia. Basahon nako na sa isaya chapter 43, verse 5, gingon. From the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you. Asa ato pa, gikan sa halayong silangan dadun ko ang imong kaliwatan o gikan sa halayong kasadpan tigumon ko ikaw kung matang sa pagkahayo ngayuta mulutaw ang balita nga espersanto nga gipakasamag tubig nga matod pa di bendilyo makalibog kay e gihimo namong tubig si Kristo ray naglibog higala pero kung si Kristo ka maturon wala tama hmm, sila lay naglibog-libog kay e gusto man nilang balikon ang lang pagpanodlo sa wale nga Kristo bisag gi-cut off na sa Biblia kay mo atubang tag laing manluluwas nga mao ang espersato nga matuman sa halayong yuta o kung diing halayong yuta halayong silangan dobi kay ni aman may sanasod nga Pilipinas ni Sogon o ni Padeng sa paglutaw din hisa sa Mindanao padong sa Visayas ngadto sa Luzon og sa ubang pangdapit sa nasod Nakinibang nasod nga Pilipinas din mo'y gilutawan sa Espiritu Santo ingon na sab nga bandila sa atong panahon sa pagpadayag Brad kini kinibang nasod nga Pilipinas ala yung silangan ba ni? sumala sa kasaysayan o dokumento sumala nga dili kasupak sa Biblia o Reb nate pagkabasa ng referensya kining the Philippines a unique nation by Sonia M. Saide o Gregorio F. Saide din sa uh, page 16 diritsuhon so okay na to sa Bisaya Reb mo kining atong babasa bisan tuod ang kadaghanan sa adunahang mineralis ni ini wala pa maugmad ang Pilipinas o oh, klaro kay diri mauna ang kinadak ang producer sa tumbaga o chromite sa halayong silangan kung far es hmm. sa ato pa pangamahal lamang tigpaminaw mga kaigson na higalang Nilo Hodelia sa imong pangutana nga nakakunik dito ang sa mga apostol o si Pedro na imong Santo Papa diyan na, o sa Matthew 16, 18 may dokumento nga mauna ang gitukod ni Kristo. Kung ingon yan na mang dokumento tanan nga giplastar, kining among giplastar sa nakasulat sa Biblia, mahimo ba nang malubang? Din ikaw mo pukos, higalang ni Luhodulia. Busa among gipanghinaot nga mahisama o ka kanamo nga nag-alagad sa kamotoran ug dili ka nalibog sa mas gibuhat ni Mitchell Bendillo nga nalibog kuno siya kay gihimo namo ang Espiritu Santo ingon nga tubig si Kristo na ang nagpahayag niya na higala. Sundan so, dan panimo kami sa atong mga pagtuon sa sunod para dugang pang kasayuran nimo. Miabot naman ang oras ang alan na lamang sa umang tutudlo. Master Tomas di Eunice Junior kini ang inyong alagad. Evangelista Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalan usab sa kaubang Evangelista o ministro. Kini usab si Brother Dimitri Saba. O usab si Brother Ronald Kanyaman. O gkineosab ang inyong igsoon, ibang hilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kamimingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon, daghang salamat sa inyong pagpamina.